Ang uluhan nga atong tagaan o pagtagad karon nga gabi mao ang makita sa Salmo 23 versikulo 4. Nasintro kini sa phrase, "Though I walk through the valley of the shadow of death." Mao kani ang sintro sa atong pagtuon karon nga gabi, mga dinapit nga mga higala ug mga kaigsunan nga nagasunod kanunay sa atong programa. Usa kini ka bersikulo nga nagsaysay sa atong real nga kinabuhi nining kalibutana. Kung imong tanawon, atong tanawon ang bersikulo, Matthew 23, versikulo 4, nagkakanayon. Sa English, "Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me." Dinhi mga kaigsunan, masentro ang atong pagtuon karon nga gabi. Ako kabong dapiton, sulod sa pila ka mga minuto, makig-uban ka nato sa maong pagtuon. Now, unsay background niini kung atong tagaan o kinabuhi ang maong sugilanon? Actually, kung imong tagaan o kinabuhi kini nga bersikulo mga kaigsunan, atong tan-awon ang ilang kahimtang kaniadto samtang atong makita kung unsa ang usual nga mga practices nila sa panahon ni David niadtong dapit din sila na nimuyo. Now, ang valley din mga kaigsunan nga gimension is really a valley. Well, in fact, it is usa ka gamay nga valley sa tunga-tunga sa Jerusalem o sa Jericho. Nga adunay 7 kilometros ang katason ini, unya ang iyang kalalom sa maong pangpang, kay valley man, pangpang, naa sa 1,000 o 1,500 feet. Ang kalalom gikan sa taas, paingon sa ubos. Unya, ang ilalom niini sa maong pangpang, adunay daghang mga langob. Kung imong makita ang maong kahimtang, nga adunay mga dapit pod nga ang mga wolves dito gapuyo, lakip na ang mga bear, mga kaigsunan. So, kung imong hulagwayon ang maong kahimtang, makita nimo nga usalang kini kagamay nga dapit, diin ang atong mga magbalantay sa karniro nagapasabsab sa ilang mga karniro. Unya, kinahanglan nga magbalantay sa karniro, magaamping pod kay ang ilang karniro kung mahulog sa maong pangpang, wala nagay tsansa nga mabuhi pa. Og lisod pod kayo nga ilang i-rescue mga kahigalaan tungod sa maong kahimtang. And I have read some description of the authors niini nga hulagway nga dapat ang karniro o ang magbalantay aduna gyoy intimate nga relasyon. Kay ngano? Dapat ang karniro obedient o matinumanon sa iyang magbalantay tungod sa kadelikado sa maong dapit. Sama pananglit, kung ang karniro magpataka lang o lihok, mga kaigalaan, makigsunan, unya naa siya sa daplin sa pangpang, unsay tendency nga mahitabo sa iya? Mahulog. Mahulog siya. And then, kung siya mahulog, wala na chance nga siya mabuhi. O wala na po chance nga siya ma-rescue. Mao na nga, ang magbalantay o ang karniro, aduna gyoy tamis nga relasyon. Intimate nga relasyon. Nga sa pagsinyas sa maong magbalantay, dapat lang ang karniro magatuman gayod kung unsay instruction sa iyang magbalantay. And
matag adlaw mao kani ang ilang kahimtang, mao kani ang ilang kinabuhi. So ang karnero dapat abtik og ang iyang mata kanunay nagatan-aw sa mga lihok sa iyang mga karnero kay aron ma-prevent ang pagkahulog sa karnero sa maong pangpang. Kung imong hulagwayon, ang maong sitwasyon o ang maong dapit, delikado gayod. Delikado gayod. Gani, nahimo kining analogy mga kahigalaan o mga kaigsunan. Nga samtang si David, sa maong bersikulo nagasaysay, nga bisan siya magalakaw sa walog sa landong sa kamatayon. Landong sa kamatayon. Kaya nga naman, ang maong dapit usagyod ka delikado nga dapit, kung dili ikaw mag-amping sa imong panglakatan, sigurado gayod ang imong kamatayon. Apan mahigalaan, kini nga bersikulo, dili lamang nagisgot sa maong kahimtang. Apan si Haring David mismo, iyang na-experiensyahan kung unsa kining walog sa kamatayon. Ngayang gi-mention, gi-declare dinhi sa Salmo 23, versikulo 4. Atong tanawon, mga kahigalaan. Mao kini ang shadow of death ni King David. Shadow of death ni King David. 1 Samuel 19, verse 2. Unsay giingon? But Jonathan, Saul's son, delighted much in David. And Jonathan told David, saying, Saul, my father, seeketh to kill thee. Now, therefore, I pray thee, take heed to thyself until the morning, and abide in the secret place, and hide thyself. Mga kahigalaan, kung ikaw makanungog niini nga balita, mismo, gikan sa imong pinakasuod nga higala, unsa ka ang imong bation? Unsa ang imong kahimtang? Unsa ang imong reaksyon? Igsoon, I believe, ako nagatuo, nga si Haring David or si David niini nga panahon, dili pa si hari. Kung imong tanawon, si Jonathan ngayang suod nga higala, anak sa hari nga mo si King Saul, kasaligan o walay kaduaduaan nga siya nagbutyag sa kamatuoran nga ang iyang amahan nga mao si Saul adunay katuyuan sa pagpatay sa iyang amigo higala nga mao si David. Mao na nga iyang gipahibalo, iyang gipahibangnuan nga siya magatago, magaikyas gikan sa presensya sa iyang amahan tungod kay ang iyang amahan adunay planong daotan sa pagkuha sa iyang kinabuhi. Tuod man, mga kahigalaan, imong makita nga gikan ining panahona si David aduna gyoy lulan nga gipas-an sa iyang kinabuhi. Well, in fact, nagpadayon ang maong kahimtang. Unang Samuel 19, 9 og 10, nagakanayon. And the evil spirit from the Lord was upon Saul, as he sat in his house with his javelin in his hand. And David played with his hand. And Saul sought to smite David even to the wall with the javelin. But he slipped away out of Saul's presence, and he smote the javelin into the wall. And David fled and escaped that night. Kung imong tanawon ang background ini, walay daotang intention si David. Well, in fact, niining panahon na naa siya atubangan ni Saulo nga naga patukar sa iyang harp aron sa paghatag og
inspirasyon pinaagi sa mga musika sa pagdaig ngadto sa Ginoo. Apan mga kahigalaan o mga kaigsunan, imong tanawon kung unsa ang resulta o ang kanabitang naa sa kasing-kasing ni Saul. Despite of the fact nga si David naa siyang atubangan alang sa paghalad sa kahumpayan sa iyang gibati nga stress, kung na-stress man ang hari. Pero tungod sa iyang kasing-kasing nga naidaotang plano sa paghunos sa kinabuhi ni David, wala natambalan igsoon pinaagi sa mga huni sa musika nga naya sa atubangan. Nagunahon na si Saul nga kini usa ka oportunidad nga iyang gipangita nga tao nga gusto niya hunason sa kinabuhi, naa na siyang atubangan, mao na nga tsansa na alang kaniya sa pagpatay kang David. Apan unsay nahitabo mga kahigalaan? Si David nakaiskapo sa maong kahimtang. Wala siya napatay. Tungod kay ang Dios na nalipod usab kaniya. Nakaiskapo siya. Tubangan ni King Saul. Nikalagyo siya. Niadto siya sa iyang higala nga pari aron sa pagtago dito kay gilutos o ginapangita siya ni King Saul aron sa paghunos sa iyang kinabuhi. Akong ma-imagine mga kahigalaan, kung unsa kalisod ang kahimtang ni David nining panahon na. Namalandong siya siyang kaugalingon, unsa may akong sala nga ako pagapatyon sa usa ka tawo nga maoy nagdumala sa ginharian sa Israel. Sige siyang pamalandong, the more nga na-disturb siya sa maong kahimtang, kaya nga naman, wala maging siya'y rason nga siya pagapatyon tungod kay sa iyang kinabuhi, nahimo siyang matinumanon nga alagad sa usa ka hari diha sa iyang ginharian. Well, in fact, siya mo'y usa sa pinaka-loyal. Kaya nga naman, panahon sa kalisdanan, diin giatake sila sa Palestino o Palestine, mga kaigsunan. Si David maoy nanguna sa pagdepensa sa ilang nasod batok sa ilang kaaway. Ang mga sundalo ni Saul, tanan igsoon na nago, walay isog nga atubang sa ilang mga kontra. Apan si David, iyang gitahan ang iyang kaugalingon sa pagdepensa sa ilang nasod. Kay mao kini ang katuyuan nga siya gipadala dito aron sa pagdepensa sa kagawasan sa ilang nasod. Wala kini giisip ni Saul. Well, in fact, tungod sa maong loyalty ni David, tungod sa iyang kaisog sa pagbatok sa kaaway sa katawhan sa Ginoo, nitubo ang garbo og sina sa kinabuhi o kasing-kasing ni Saul. Mao nga, bisan ang ulipon sa Dios nga naghatag siyang kaugalingon sa pag-alagad sa Ginoo o sa pagserbisyo sa ginharian nga ginumalahan ni King Saul, nahimo pa niya sa paghimo sa binuang, lakip na ang pagkuha sa iyang kinabuhi. Mao kini ang epekto igsoon sa sala nga atong taguan sa atong kasing-kasing. Mao kini ang kinabuhi ni Saul. Gani sa pagpadayon sa maong sugilanon, makita nato 1 Samuel 20 verse 1, and David fled from Naioth in Ramah, and came and said before Jonathan, "What have I done? What is mine iniquity? And what is my sin before thy father, that he seeketh my life?" Ako nag-mention ka ganina, nadisturbo si David makigsunan. Unsa may iyang sala nga nahimo.
nga gipangita man siya og ang iyang kinabuhi pagahunuson man gikan kaniya sa maong hari. Na malandong siya kung asa man siya nasipyat. Asa man dapit siya nakapasubo. Asa man dapit siya nahimong badlongon sa ginarian sa Israel. Nga ang iyang kinabuhi hingabot man or gipangita man sa usa ka hari. Kini nga sitwasyon, mao kini nga sitwasyon nga kanunay gyud ma-relate ni King David or ni David makigsunan sa iyang kahimtang nga samtang siya nagakinabuhi daw ang iyang kinabuhi naa kanunay sa walog sa landong sa kamatayon tungod sa daotang hunahuna sa hari. Apan makigsunan, si David wala gyud pasagdi sa Ginoo. Tanawa kung unsa ang iyang relasyon diha atubangan sa Dios. When David was told, 1 Samuel 23, 1 and 2 and 4, when David was told, look, the Philistines are fighting against Keilah and are looting the threshing floors. He inquired of the Lord, saying, shall I go and attack this Philistine? The Lord answered him, go, attack the Philistine and save Keilah. Tanawa igsoon, si David nakadungog nga ang dapit gi-attack sa Philistine, ang dapit nga Keilah. Ang ilang harvest igsoon gikuha sa mga Palestinianon. Tungod din kahimtang si David nagkigsulti sa Ginoo. Nangutana sa Dios, unsa man Ginoo, ako kining atakihon ang kaaway nga nagdisturbo sa imo mga katawan. Untay tubag sa Dios, lakaw og atakiha, salbara ang Keilah. Igsoon, samtang ako nagapamalandong niini nga bersikulo, ako nakita ang dynamic sa relasyon ni David ug sa iyang Ginoo. Karon sa atong kahimtang, mag-ampo kita. Ang atong ampo hulaton nato kung unsay tubag sa Ginoo. Apan sa panahon ni David makigsunan, samtang siya nakigsugilanon sa Dios, samtang siya nagigsulti sa Ginoo, ang Dios naadayon nagapaminaw o naghatag sa iyang tubag. Kung imong tan-awon, usa ka tamis kining relasyon tali ni David og sa iyang Dios. Usa ka intimate ang maong pakig-uban. Kaya nga naman, si David adunay kumpiyansa sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Og ang Dios usab naa kanunay sa pagtubag kaniya panahon sa iyang mga kalisdanan, panahon sa iyang mga hangyo, og panahon nga siya nanghinahanglan sa tabang sa Dios. Diha ang Dios magapadayag sa iyang tubag sa iyang mga pag-ampo. Igsoon, sa atong kinabuhi, pilaman kabisis nga atong sampiton ang atong Ginoo. O sa atong pagsampit sa Ginoo, imo bang diha dayon madawat ang tubag sa imong paghangyo o pag-ampo diha sa Dios? Adunay mga panahon nga kita magulat nga gani sa atong manghangyo daw dili dayon nato makita kung unsa gyud ang tubag sa Ginoo sa atong pag-ampo. Apan dinhi nining dapita atong makita nga si David, dako kayog kumpiyansa, dako kayog pagsalig tungod sa iyang napundar nga relasyon diha sa iyang Dios nga gialagaran. Kini usa ka dynamic sa sugilanon tali ni David ug iyang Dios.
nga samtang siya nagaalagad siya nga adunay dako nga pagsalig nga ang Dios nga iyang ginasampit usa ka Dios nga buhi. Mao kadto ang landong sa kamatayon sa kinabuhi ni David. Sa atong kahimtang mga kaigsunan, unsa man ang mga landong sa kamatayon nga atong giatubang. Dinhi ato makita ang landong sa kamatayon nagapunting ngadto sa pinakangit-ngit nga bahin sa atong eksperyensya nining kalibutana. The darkest portion of our life's experience on earth is a shadow of death. Unsa pa? Ang kasakit o pangapag-antos pinaagi sa pagkawala sa atong mga hinigugma. Usa kini kalandong sa kamatayon nga atong giatubang sa atong kinabuhi. Unsa pa mga kaigsunan? Eksperyensya nga atong giatubang karon tungod kay ang atong kahimtang nagaatubang sa walay kasiguruhan. Labi na gyud kon kita nagaatubang sa balatian nga mosangko gayod sa kamatayon. Kini usa ka eksperyensya nga landong sa kamatayon sa atong pagkinabuhi. Unsa pa? Ang pagkabungkag sa pamilya mahimong landong sa kamatayon sa atong kinabuhi. Ang atong mga kakulangon sa atong finansyal nga panginahanglanon usa ka landong sa kamatayon kung kini magahatod sa tumang kalisod sa atong kahimtang. Og ang tanang problema nga atong giatubang nga daw makatayog sa atong pagtuo diha sa Ginoo, kini mga kahigalaan o makigsunan mahimong landong sa kamatayon sa atong kinabuhi. Apan ang Dios wala nagkatulog. Kaya nga naman, si Haring David mismo nagakanayon, I will fear no evil, though you are with me. For you are with me. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Mao kini ang deklarasyon ni David makigsunan tungod kay siya mismo naka-eksperyensya sa iyang kinabuhi nga ang Dios nga iyang gialagaran, Dios nga walay kaduha-duhaan. Dios nga diha dayon alisto sa pagtubag sa iyang mga hangyo. Gani adunay mga saad ang Ginoo nga atong makaplagan nining kagabion. Salmo 34:15 ug 17 nagkanayon, the eyes of the Lord are upon the righteous, and His ears are open unto their cry. The righteous cry, and the Lord heareth, and delivereth them out of their trouble. Imagine mga kaigsunan, ang saan sa Dios alang kanato, ang mata sa Ginoo nagatan-aw diha sa iyang makatawhan. Gani ang iyang dalunggan makadungog sa atong mga paghilak. Ang Dios nakadungog sa mga pag-ampo sa mga matarong, og siya andam sa pagbantay kanila, sa pagkuha kanila diha sa ilang mga katalagman. Mao kini ang saad mga kaigsunan nga maoy maghatag kanato sa tinuod nga paglaom samtang kita sa tinud-anay lamang nagasalig sa Dios nga gialagaran ni David nga naghatag kaniya og kasiguruhan sa mga adlaw sa iyang pagkinabuhi. Gani nagapadayon ang maong saad, Isaiah 1:19 nagakanayon, if ye be willing and obedient, ye shall eat the good of the land. Kung ikaw matinugyanon o matinumanon
diha sa Ginoo. Ikaw magakaon sa mga tambok sa mga kayutaan. Imagine makisunan, abundansya ang yuta alang sa makatawhan sa Dios. Mao kani ang iyang pasalig. Mao kani ang iyang pasalig. What else? Unsa pa? Joshua 1 versikulo 9. Have not I commanded thee? Be strong and of good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed. For the Lord thy God is with thee, with whatsoever thou, whithersoever thou goest. Mao kini ang saad sa Ginoo. Ako nagaingon kanimo, ayaw pagkaluya, apan magabaton ikaw og kaisog. Ayaw kahadlok, ayaw kadiskuryo, kay ako ang imong Dios nga makig-uban kanimo bisan asa ikaw magaadto. Makigsunan kini nga saad, mahimo lamang makahuluganon kung sa atong kinabuhi ato gayod maeksperiensyan ang gugma o ang pakig-uban sa Ginoo sa matag adlaw gayod. Samtang ako nagatubo, makigsunan, sa akong pagkabata, wala na ko damha nga ang akong amahan mamatay samtang kami mga linghod pa. Well, in fact, ana nga panahon, akong edad napa sa mga 13 anyos. Ang akong mga manghod, gagmay pagyud kayo. Ang akong inahan, usa ka maestra sa atong tulunghaan sa church school. Igsoon, 5 kabuok. Kung imong tagaan sa pag-usisa, among nakita nga ang among kahimtang malisod gayud nga kami makasurvive. Ngano? Tungod sa among kalisod. Well, in fact, matag karon og unya akong makita ang akong inahan nga maghilak. Tungod sa lulan nga yang gipas-an nga nagatan-aw kanamo kung unsaon namo pag-survive sa among kahimtang. Panula namo damha mga kaigsunan. Nga samtang nilabay ang panahon, among makita nga ang Ginoo nakig-uban kanamo. Well, in fact, ako nakatapos sa akong pagtungha, nga wadi na ako ma-imagine kung saan ako pag-survive hangtod ako makatapos. Akong igsuon nga babae, akong igsuon nga lalaki, akong mga manghod, nakahuman, mga kaigsunan. Sa mga kalisdan nga sama nili, daw mawad-an kita og paglaom. Ang atong mga estudyante sa Mountain View College, usahay magbati sila nga daw lisod na gyud kayo ang ilang kahimtang. Tungod kay ilang nasugamak ang kahimtang nga hilabihang kalisod sa ilang pangandoy nga makakabot sa edukasyon. Apan kung nagapaminaw magkakaroon ining kagabion. Si David, kung imong makita, iyang napruiba sa iyang kinabuhi nga ang Dios usa ka Dios nga buhi nga adunay gugma sa pagtabang o sa pag-atiman alang sa iyang mga kinahanglan. Igsoon, dili na ko ma-imagine nga karon ang Dios nakita nako sa akong kinabuhi kung giunsa niya paggiya ang among pait nga kahimtang sa among mga kagahapon. Nga mao'y hinungdan nga karon nakahatag og kalig-on nga bisan sa kalisdanan walay lain ikaw masaligan magasampit ngadto sa Ginoo nga naa sa langit. Itugyan nimo ang tanan kay ang Dios naa kanunay nga makig-uban kanato. Sumala sa iyang saad, siya nagaingon, ako sugo kanimo. Ayaw
pagkatalaw. Makabaton ikaw o kaisog. Ayaw ka hadlok, ayaw ka diskuryo, kay ang Dios makig-uban kanimo bisan asa ikaw padulong sa imong kinabuhi. Nining kagabion mga kaigsunan, unasa man kita nahiluna sa kahimtang nato karon. Kung unsa man kalisod ang imong giatubang, si David, iyang na-experiensyahan. Nga bisan ang iyang kinabuhi daw kuhaon nagikan kaniya, apan ang Dios nagpasalig kaniya. Nga bisan asa siya, ang Dios makig-uban kaniya. Og nini kagabion, ako magaingon kanimo, nga ang Dios karon, the same nga Ginoo kaniadto, og mao gihapon nga Ginoo sa umalabot, nga nagasaad kanatong tanan, nga kita iyang tipigan diha sa iyang makamot, og walay kabalak-an, kay siya nagpasalig, nga siya gayod ang makig-uban kanato. Gani, nag-ingon ang saad sa Ginoo, siya magagiya kanato, siya mag-uban kanato, siya mag-una kanato sa atong panglakatan, samtang kita niya nining kalibutana nga puno sa mga hagit sa kinabuhi. Mga kaigsunan, nagapanginaot ko nining kagabion, nga ang Dios atong ma-experiensyahan samtang kita nag-alagad kaniya. Uban ka nato, madiskuryo, di na musunod sa Ginoo. Mutalikod na sa pag-alagad sa Dios. Apan makigsunan, kung ato ka na buhaton, atong ma-experiensyahan ang pagkapakiyas. Dako nga pagkawala sa atong kinabuhi, tungod kay atong talikdan ang Dios nga atong gialagaran. Maghimo ko sa pag-ampo nining kagabion, alang kanatong tanan, sa dili pa nako takupan ang maong mensahe. Magampo ta. Ginoo, sa among taliwala, adunay mga kahimtang nga among giatubang, nga bisan kami mismo sa among kaugalingon, dili na mo masabtan ang kalisod sa among kinabuhi. Ang uban kanamo, o Dios, nagatubang sa kamatayon, tungod sa balatian nga dawa na gyud kaayuhan. Ang uban kanamo, Ginoo, nagatubang sa problema nga ang panimalay dili magkauyon, dili magkasinabtanay. Ang makabataan nagkatibulaag. Ang uban kanamo, o Dios, nagatubang sa kahimtang nga daw wala nagyoy kasulbaran nga among makita sa unahan. Apan salamat Ginoo, pinagi sa eksperyensya ni David. Nabisan siya nagatubang o nagalakaw sa landong sa kamatayon. Iyang nakita nga ang Dios sa langit nga mo'y naglalang kanamo. Usa ka Dios nga matinagdanon, Dios nga dunay paghigugma o pagtagad sa iyang mga katawhan. Busa kami nagaduol nimo nining kagabion, Ginoo. Samtang amo makigsunan nga nakig-uban kanamo nini nga panahon. Kung unsa man ang ilang kahimtang sa walog sa landong sa kamatayon nga ilang giatubang karon, among gi-claim ang imong saad sama sa imong gihimo kang Haring David. Ginoo, hatagi kami sa kasulbaran. Paminawa ang among mga pag-ampo. Dungga, o Dios, ang among mga paghilak. Hangyo nga imo unta tagaan o kasulbaran ng among kahimtang. So tungod nini Ginoo, kami nagaduol kanimo ning kagabion. Kung asa man kami karon, ug unsa man ang among kahimtang, nagahangyo kami kanimo nga among maeksperiensyahan ang naeksperiensyahan ni Haring David sa iyang kinabuhi. Na
bisan kami magatubang sa kalisdanan, bisan sa kamatayon. Dili kami mahadlok, kay ang Dios nakig-uban kanamo hangtod bisan pa sa kamatayon nga among pag-atubangon. Salamat kay Ginoo. Kanining kagabion imo tagaan og paglaom ang matag usa kanamo nga naminaw karon kun naaman kami sa mga kalisdanan nga among iatubang. Salamat kayo Dios sa imong pagtubag sa among pag-ampo. Kay kining tanan among gihangyo tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.